niya itong mga panahona nga nag-ayo og mga balatian, nag-cast out og mga demonyo, ug ganit nagbanhaw sa mga patay. When he heard this news, dunay pagtuo nga nasulod diha siyang kasing-kasing, uban sa pag-ila sa iyang kaugalingon nga panginahanglan, kini iyang gidalang ngadto kang Ginoong Hesus aron si Ginoong Hesus magaministeryo ngadto kaniya. So ato nakita mga igsoon that the Father itself have acknowledged, He aware that there is what we call demonic activity sa kinabuhi siyang anak, nga mo'y nagdala og dimalas, nagdala og dili maayo nga dagan sa kinabuhi, nag-oppress sa iyang bata, naghatag kaniya sa dili maayo nga panglawas, ug nagbutang sa iyang anak ngadto sa kakuyaw sa daghan nga mga panahon ug sa daghan nga mga dapit, tungod sa oppression sa gahom sa kangitngit nga nagapamuhat sa iyang kinabuhi. And he realized that it was not just an ordinary oppression, it was an oppression of the power of darkness that needs to be delivered. Amen. Iyan ang na-recognize nga ang iyang anak na yawaan di ay, nga dili na ni madalag medikal, dili ni madalag injeksyon. Ang gikinahanglan ni ini mao nga maka-encounter siya sa gahom sa Dios nga maghatag kaniya sa kadaugan. Amen, amen, amen. Basig na imo ang gibati diha nga ingon siya, normal ra gini siya. Natulog gini siya makakaon gigani ko ani og kasag. Og kini alimango, murag mokalit ra gini panghatol ni akong lawas. Allergy na siya ingon doktor, pero makatumar ko makabaho lang ni, bisag putos lang antihistamine, mawala na ni siya. Nya mawala man pud hantud na condition una-una, normal gini siya kanang murag allergy lang gyud ko ani. Ang pangutana, unsaon man nimo aron mahimo kanang ma-deliver gikan anang allergy? Basin biya pug demonyo ang nagdala ana. Unya pagkabaho lang dayon sa antihistamine, mukalit lang og kawala aron ma-prove sa imong kaugalingon, mahimo nga mutuo ka nga murag natural lang na klase sa balatian. Basin nagkinahanglan na siya og gahom nga gikan sa Dios nga magdala og kayuhan. Hello. Oppression sa gahom sa kangit-ngit nga pagka katapusan na maglabad yun ang ulo, katapusan sa bulan. Maglabad yun ang ulo. Muraw ka na bitong bulanon bitaw. Tanaw na yung bulan, murag subang man karon niya, mga 5 kadlaw gikan karon, murag tibok na pud ni siya, yung kalit na pud, muna pud ni nana na pud ang atake. Basin biya na og dili na natural. Iya na sa yawa. Daduna nato dito sa Ginoo sama sa gihimo samahan. He acknowledged, he was aware that there was what we call demonic activity in his life that needs to be delivered. The Father itself were able to discern it, and he brought it to the Lord Jesus Christ. You will not experience, and we will not experience healing and deliverance unless first and foremost we must acknowledge our need. Amen. Pasin biya nang atong kwandiha, bisan na kahimtang sa atong mga panalapianon nga bahin, gasakyan gyapon sa mga jatot na mga igsoon, pagkanay dako-dako ni mga kwarta, mabikil dayon tong hospital. Hospital dayon niya, mataranta na din ka, mato na din ka sa doktor. Nya, natural gina siya, do nagay medical expenses nga mahitabo. Unya kanunay na lang gyud. Di gyud masipyat kada tuig, murag balik-balik kada balik-balik. Unya kasagaran ra ba gina mo atake sa diha nga dunay panalangin nga imong nadawat. Hello? Dili na lang gud ta makadawa kahatag usay sa atong tithes and offering kay nahatag nang apil dito sa doktor, hayahay ang doktor. Hello? Kita naglisod. So, basin ni siya og activity ni sa inimi. Sama sa nahitabo adtong bataa. Rep. Sama na sa natabo atong nga bata nga dunay balatian nga nasinati, ang iyang balatian dili usa ka natural nga balatian, kundi it was what we call demonic conditions. Demonic condition, demonic oppression nga naglihok sa iyang panglawas nga naga-oppress kaniya. Ikaduha mga igsoon, after we must acknowledge and be aware that we need deliverance, next, we must apply the right ways in each particular demonic situation. Naay sakto nga pamaagi. Dili tanan nga kondisyon nga maura gyud mga pamaagi sa pagsulbad. Sa mga daghan tag mga problema ug ang mga paagi sa kasulbaran sa atong problema dili parehas. Nagbari ang solusyon sa problema nga atong nasinati. Amen. Kung giuhaw ka,
Inom kag tubig, nya yung kakulang pa mangyod. Isa murag kinahanglan nig bugnaw. Bugnaw kinahanglan ani. Ginan ako sa kankan, dili bugnaw kinahanglan ana. Ang kinahanglan na kuknaw. Sa bugnaw gid siguro kinahanglan ani ba? Nanangaon mi ato sa adlaw ba na pag kumakaon murag maayo magyud patulakan og soft drinks ba? Yun siya nga kuknaw gid ani. Kanang bugnaw gid kinahanglan ani ma. Iyang mama kay di magid kasabot niya. Gingnan ako ang maraog. Ang sakto na kan kuknaw atod-tuod naabli gyud. Naabli ang rep niya mitungha ang cook. Apil pa ang Sprite. Hello. Asul bad. Kay bisag tagag tubig dili man maulian. Pero tagaan og bugna nga cook, maulian. Hello. What I mean is that murag katawan na siya mga igsoon. But what I am stressing is that in every situation that we have, in every problem that we have, there is what we call particular solution. Ug mo ni nahitabo mga igsoon. Kung tanaw nato una sa tanan ang naka-cater, ang nakadawat mga igsoon, ang nakaresibi sa bata nga nagbalatian, ang nag-entertain nila una sa tanan, ang nag-screen nila maong disipulo ni Ginoong Hesukristo. Siguro ilang gitabangan og ampo, ila na nang giduot sa pag-ampo mga igsoon, but to no avail ang kasulatan nagakanayon, wala makasinati og kagawasan kadto nga bata. Dito sa iya ang sa cross reference ani mga igsoon ang nakita nga diha pag mga panahon na naglalis sila. Siguro naglalis sila sa unsa nga pamaagi nga maministeryuhan kato nga bata, sa unsa nga pamaagi nga kato nga bata makasinati og kaayuhan, pero ang kasulatan nagakanayon nga naabtan sila ni Ginoong Hesukristo nga lalis sa unsay ilang pagabuhaton o unsay ilang ipanglalisan mga igsoon, samtang ang bata nakasinati paghapon diha sa grabe nga operasyon, gisultihan sa ginikanan si Ginoong Hesus. Nga mo ni ang kahimtang siyang anak, nga ang iyang anak, giministeryohan siya mga disipulo, pero wala makasinati kayuhan, unya, gikuha ni Ginoong Hesus, unya, iyang giministeryohan, ang paagi siyang pagministeryo, iyang giribyok ang demonyo, o ang demonyo, mipahawa, o ang bata nakasinati o kayuhan. Ang kung tanaw na to, ang pag-differentiate na to sa text na ni mga igsoon, ang text nga kanayon, that ang iyang mga disipulo miayo sa mao nga bata, pero ang bata wala mauli. Pero ang gihimo ni Ginoong Hesukristo mao nga sa diha nga natubang niya nga bata, iyang girebuke ang demonyo, unya ang ayuhan miabot niadtong bata. Buti pasabot, lahi nga klase sa pamaagi nga gigamit ni Ginoong Hesus sa pagministeryo sa nademonyuhan nga bata. Kung i-compare kini sa pamaagi nga gigamit sa iyang mga disipulo sa pagministeryo sa mao nga bata, mga igsoon. Meaning, the disciples were not able to use the right ways and methodology how to minister that child, but Jesus had used the right tool and methodology to minister that child, and that child was delivered from that very moment. Well, of course, mingon siguro ta, siyempre, tungod kay Dios man siya. But we remember, nga sa iyang pagministeryo din sa kalibutan, wala siya magministeryo, ingon nga Dios, but He was just filled by the Holy Spirit. He ministered as a human, just like us. Diya sa iyang human nature. Siya nagaministeryo sa mga katawhan, pero uban sa gahom sa balang espiritu. O, ingon si Ginoong Hesukristo, with God, nothing is impossible. Wala imposible kung ka mo magamit sa inyong authority. So ito nakita din ng mga igsoon that the disciples were not able to heal that boy who was oppressed by the demon because the method that they have used is not the right method para makasulbad sa problema niadto nga bata. Pero si Jesus, instead of healing, laying of hands, ang iyang gigamit mga igsoon, He spoke the words and said, daw tang espiritu, mahugaw nga espiritu, mukalagyo ka, mupahawa ka sa lawas ni ining bataa, og ang demonyo mikalagyo. Unya ang resulta sa diha nga mikalagyo ang demonyo, ingon ang kasulatan. From that moment, ingon ang kasulatan, that boy was healed. Amen. Palakpakan natong buhi nga Dios mga igsoon. We must be sensitive to the leading of the Holy Spirit and His revelation
of what particular ways and methods that we need to use to minister a person who are oppressed by the power of darkness, so that the power of God will flow and start to bring deliverance and healing upon that particular person. Okay. Ikatulo, we must overcome every demonic power through faith. Nakapangutan na manggod ang iyang mga disipulo sa verse 19 ug 20. Tanaw nato na diya. O unbelieving and perverse generation, Jesus replied, "How long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy here to me." Jesus rebuked the demon, and it came out of the boy, and he was healed from that moment. Then the disciples came to Jesus in private and asked, "Why couldn't we drive it out?" Usa gisulti ni Jesus, ang iyang tubag. He replied, "Because you have so little faith." Because you have so little faith. I tell you the truth, if you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, "Move from here to there," and it will move. Nothing will be impossible for you. Nothing impossible for you if you have faith. And how that faith was being exercised? Exercised through authority. So, exercise through authority. Sa ito nakita din ng mga igsoon, that we must overcome every demonic power through faith. But this faith is not just closing your eyes and conditioning your mind, saying, I believe that this boy will be delivered, and say nothing. No, that is not an expression of faith. Pero demonstrate ni Ginoong Hesus, nga bahin mga igsoon, that faith ngayang gisgutan din ni mga igsoon is associated with authority. It is associated with the exercise of power and authority. Why? Ingon siya, I have given you authority to trample all snakes and scorpions and to overcome any powers of the enemy, and nothing can harm you. Hello? Ingon siya, the power is working with us is the same power which God had used when He raised Jesus from the dead and caused Him to seated with Him in the heavenly realms, far above all rules, powers, and principalities. Not just in this age, but in heaven, in the age to come. Amen.